Niya kami karon dinhi sa San Juanico Bridge. Diin among subayon kining dalan kung unsa kini kataas o unsa kini kanindot. Mao ni ginatawag og San Juanico Bridge over troubled water. O dinhining maong tulay, makita nato ang gamay nga kanang balay-balay sa ubos, nindot kay tan-awon nga diin adunay hulagway ni San Juanico. Si San Juanico naglantaw sa iyang dagat. Mao kini ang San Juanico Bridge nga diin adunay balik 3 ka kilometro nga gilayon sa tulay. O libot ani ang kayutaan sa ginatawag natog yuta sa Samar. Mao kini tulaya nga nagkonektar sa Samar ug Liti. Dihan dapita mao na siya ang Samar. Pandarin dapita babalik mao siya ang nagkonekta sa Leyte. Busa mutabok tas pikas aron makita po natong hulagway sa usa sa dapit nga diin ubos nining tulay. Makita nato ang buhi ug himsog kaayong mga kalubinan o gipalibutan sa mga mountain ug dunay isla sa unahan. O kanang dapita diha mao na siya ang part sa Liti. O kining dapita mao na ni siya ang ginatawag part sa Samar. Nindot kaayong maong tulaya o usa kini sa nahimong tourist spots nga sa tanang mga motorista nga moadto sa Manila bound ining maong tulaya. From Manila, from Samar to Leyte, then Leyte to Samar, connected road paingon sa Luzon, Visayas ug Mindanao, sa lungsod sa dapit sa Tacloban. Isa mao kini siya. Kita ato kung dapita kung mutabok ta anaa dinhi ang ginatawag og chapel ni San Juanico. Mao siya ang chapel ni San Juanico. Adunay nindot kaayo nga kanang ginatawag og hulagway sa ubos sa maong building. So pwede ka magkuhag picture dinhi, magbaklay-baklay lang. Kay nindot po kayo ang sunrise, sunrise kanang sa in English pa sunrise, binisaya pa na kanang kanang adlaw ug bugas. Nindot kayo. Usa kung gusto nang muari dire laag ta kay nindot kaayo. Adunay islang gamay ug aduna poy gamayng plaza diha sa chapel ni San Juanico. Padayon ta sa unahan. Alang niya tong mga turista, nindot kaayo sination ang pagsubang sa adlaw nining dapita. O tuwa dito ang akong mga kauban, layo na kayo. Okay. Pagbusta sa pikas aron lantaw na pud nato ang makita natong view sa pikas nga tampi. Adunay isla nagipalibutan og mga ginatawag tog kalubinan og padagatan. Ang tulay padayon ta dito taas kay ang tulay mudagan siya kapin sa 3 kilometro o gilangkuban kini sa
nakadaiyang mga motorista moagi dinhi. Adunay 10-wheelers, mga van, mga trailers, kargag mga motor. Kargag mga motor. Daghan kayong motor. Mga private nga sakyanan, mga motorsiklo ug ubon pa. Busa enjoy ta din in dapita sa San Juanico Bridge. Okay? Kung tuyokon kay para ma-appeal ko sa view sa San Juanico Bridge. Okay? Mao kini ang San Juanico Bridge. Adunay daghan nga mga ginatawag natog makita nga malantaw sa unahan. San Juanico Bridge bilang kauban kini sa dagkang mga bungtod palibot sa isla sa Leyte o dunay isla sa unahan. Bye-bye. Ana gisundo nako sa akong gisundo nako sa akong pusakay nako. Op. Okay. Sige, padayon. Padayon na to ang vlog. Mao na ni ang ginatawag natog. Nay nakabutang karatula nga bawal pumarada. Uy napagiday, bawal mahigugma dire. Bawal mahigugma. Og biyudo. Mga kauban ako ni among hunungan. Sakay na mo kay bawal di ay. Bawal ang umibig dito.